Hi mga karon Bell, kumusta niyong Martes? Last day pagod ko ganahan mag fresh lumpia, nya wa mi kapag og wrapper. Maong maghimutag fresh lumpia wrapper. Ang among gipalit ra ani kay evap, itlog ug harina. Sa bowl kay ibit na ang duha ka itlog. Aw duha man ka itlog so ibit-bit nang duha ka itlog wale. Wale ang joke. Nya add 1 cup of evap. Nya imiksa dayon pag-ana dayon og 1 cup of all-purpose flour. Imo siyang saon para mawa ang mga tibugol. Nya imiksa to unya pag-ana dayon og duha ka kutsara nga oil. Nya mag-add na pug kag usa ka tasa nga tubig. Of course, para sa pantimpla, mag-add kag usa ka tsarita nga asin. Nya gi-add na kong pepper, optional na ang pepper. Makaasta kung asa kani nagsugod no. Nagsugod din siya Chinese settler sa Fujian origin katong 19th century. Ato sang bahiran atong kaha og mantika. Kay magsugod na tagluto sa fresh lumpia wrapper. Maglunod ra kag 1 cup sa kato atong gimix. Itoy-toy lang ang kaha para mabalance ang atong gibagaon sa wrapper. Niingon ang healthyeating.nhlbi.nih.gov. Nani siya protein nga need kayo sa atong lawas, na siya potassium, fiber, ug uban pa sama sa carbo nga pwede ra walay rice mukaon kani. So ready na atong fresh lumpia wrapper, maka fresh lumpia na ta, abangan. Wa ko'y lunch ron, kay nag-oatmeal man ko pamahaw niya busog pa man. Kamo, happy lunch ninyo, mao kini Aaron Bell Gums.